Okay, hallelujah. May buntag sa tanan. So ano sabta karon sa ato ang video no. So ang atong i-topic karon is about sa piyesta o sa Sabat no, sa Sabat day. Ano kanang og about sa mga mosaic sa mga Hebrew calendars. Okay? So nakuha na ko ni siyang nga topic sa usapud ka diya sa usapud nato kay igsuon nga nag-ano pud sila no, naghatag sila sa ilahang mga pagtulunan pud usabahin sa mga fiesta ug sa Sabat ug sa Hebrew calendar. Okay, kaning man go diri giingon sa Leviticus nga kailangan sugo ni sa Ginoo kay Moises. Okay? Sugo ni siya kay Moises sa Ginoo. So daghan kay diya sa Leviticus 23 nga kailangan mga kasuguan nga gisulti ni Moises nga sundon sa mga Hebrewanon. Okay? So mao to ang calendar day, ang kaning piyesta o kaning Sabat. Okay? Kung iano nato to sa ilaha, nag-base sa ilahang kanang ilang estimated na unsay tawag ani kanang calendar nila no. So dili na ko mag-ano diya sa ihatag na lang nako kanang illustration no kubay sa verse to verse ana man kay mao ganin akong giingon sa inyo ha. Yes, ang gisugo sa Ginoo kay Moises preferable katong ilahang mga kaugalian kaniadto kibaligi na to siya sa Ginoo no, kanang wala na to siya kaayo kanang sa Ginoo. Pero ang point nako nga ang kasuguan sa Ginoo ang pinaka-importante karon is ang 10 Commandments. Okay? Kay katumanggod, yes, included man sa piyesta, sa Sabat, piyesta in Sabat. Katong panahon to siya sa mga Israelita sa dihang deliver sila sa Ginoo from Egypt to sa in the desert, no, sa desert. So mo ni karon ang ginaano sa Ginoo nga ipatuman ang 10 Commandments kay included na siya. Okay? Ang bahin sa Sabat. Okay? Ang Sabat jud siya is dili na siya kanang bulan ang iyang giingon no. So dili siya bulan kay ang sa Genesis manggod adlaw ang gisultihan sa Ginoo. So sa 7 ka adlaw lang gibuhat sa Dios ang kalibutan. 7 lang jud ka adlaw no. Sa Genesis kung atong na first day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day, 7 days. So 7 days lang gibuhat sa Dios ang nahuman siya og buhat tanan. So sa ikapitong adlaw sa last day sa 7th day dito siya nahuman, no? So pero kay katong kaniadto manggod wala pa ang kaning calendar, mga calendar ni Moses, calendar sa mga Griego, calendar sa mga Gregorian calendar, sa mga unsa pa nga kalendaryo sa mga Egyptian no, wala pa kaniadto. So giingon sa Ginoo 7 days siya nahuman og buhat sa Dios. So sa ikapitong adlaw nagpahulay siya. So ang akong gipasabot din kay kita manggod dili na ta mga Hebrewanon, dili na manggod nag-focus lang sa mga Hebrewanon karon or sa mga Israelites ang kaluwasan. Okay? Kato lang manggod is dito siya murag part sa plano sa Ginoo nga iyahang nagkuha siya katawhan para dito magsugod tanan. Okay? Magsugod tanan. So actually mao ganito kaniadto kay ang mga tao manggod nga nagsunod diha sa tanang pagtulunan nga gipatuman sa Ginoo dito kay Moses, dili gyud sila makatuman. So dili sila makatuman no nya. Kita dili man ta included gud dito kay kung basahon nato ning sa Leviticus, dili ta included ani sa mga na nila kaning unsa ni kaning para sa sa ulugan sa mga balong-balong. Wala man ta nakapuyo sa balong-balong. Wala man ta sa mga balong-balong. O although diri naatay mga kausulugan sa unang abot. Okay, unang abot. So natay dapat festival, no, kitang mga festival every naaman puta na kitang mga Gentiles panang festival na to bahin sa mga kanang pang-harvest, di ba? Pero wala lang ta na unsa atong buhaton ana
So ana siya mga festival, pero ang festival karon nga ginaanos nato, ginasaulog nato is dili na na siya actually mao ka ng ano gyud kay wala namang siya napahinungod jud sa Ginoo. Okay, so wala jud siya napahinungod sa Ginoo ba, wala ta kabalo unsang purpose sa unang abot. Okay, kay ingon diri sa Leviticus 23, ingon siya diri sa Leviticus 23 nga ang Ginoo mingon na usab kang Moises, sulti ang mga Israelita, inikabot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo og maakaani na kamo sa abot niini dad-a sa pari ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot. So gitukdan sila nga sa tanan nga mo adto na ang mga Israelite dito sa lugar sa unsa na nga ilahang balinan ang una jung abot ba kanang unang income sa ilahang yuta ba. So ihalad nila sa Ginoo. So mao gani nakita kung naapod tay income, ang atoa karon is ang tithe man kay dili man tanan mga tao nakatanom, di ba? Dili man tatanan manananom. Okay, kita magtrabaho lang ta. So ang ibig pasabot ana ang atong income tay sa usa ka bulan maka-income tag 100,000. No, sumaw to siya, kuhaan nato siya og kanang bahin para sa pari, para sa Ginoo to siya nga bahin para makaon sa mga pari. Sumaw gyud na siya ang tithes, no, ang tithes or unang abot. So naadyoy bahin perminti ang para sa Ginoo ato, pero para to sa mga pari. So kita kay kaniadto manggod sila, magtanom man sila. No, wala pa may factory sa una. Wala pa mga opisina sa una. So wala pa magtanom man gyud ang tao kaniadto para mabuhi, di ba? Magtanom jud sila para mabuhi sila. Wala pa may mga opisina kaniadto. Wala pa may mga maestra kaniadto. No, wala pa mga factory. No, wala pa. So wala pa sila nakaanog yung na kanang magano sila og kanang kwarta nga ano. So ang ilaha kaniadto is ang magtanom. So magtanom sila sa ilang mga buhi pod, mga buhi nila, mga panganay nila, tanang abot nila, ginabahinan nila ang Ginoo. No, so dili ni siya kailangan specific nga kailangan mo kopya ta sa mga Hebrewanon. No, nga mo kopya ta sa mga Hebrewanon sa ilang mga kasaulugan. Kay ang kasaulugan nila na iban diri kaning kasaulugan sa mga balong-balong, wala man ta nagpuyo sa balong-balong. So nganong mag ano man ta ana? Nganong mag kanang ano ta? Kanang usay tawag ana kanang magbuhat ta ana, no? So parehas kaning adlaw sa pagpapasasala. Ang mga Hebrewanon kaniadto mao ning sugo ni Moises nga unsaon nila paghinlo, okay? Para maano sila sa Ginoo sa pagpapasasala. Unya karon kay one time na lang man na. Okay, kung mudawat ka sa tong Ginoong Hesus, mo follow kasi ang instruction, mao na toy pagpapasasala o pag-submit sa imuhang kaugalingon dito sa Dios. Dili na kakailangan maghalad. No, dili na kakailangan maghalad kay tabangan lang pud ka sa Holy Spirit. So naay mga kasaulugan, naay mga tulumanon sa Hebreo nga dili siya kailangan natong kanang persado ta nga atong tumanon jud. Maulang na siya ang nakalahi sa Old Testament o sa New Testament. Kay ang New Testament mao nang dili importante siyang mga ano na mga ritual. Okay, dili na ta mga ritual, but there is some certain things nga kailangan natong i-remember, tandaan. No, kay iano man na sa Ginoo para sing anin tahay sa unang abot. No, dili na siya mawala kay pero karon lang god, wala man gyud na siya natakil, wala kabalo ang mga tao ana. No, unsang unang abot. Okay? Wala na sila kabalo ana mo na karon, wala sila kabalo unsang tithes. Unsang ilang ang mga katawhan pati ang government na sila'y kanang ano naatay kanang tulumanon nga pagabuhaton para sa Dios. Mao gani na karon ang yuta matunglo kay tungod ang mga panggamhanan wala naghatag sa ilang bahin para sa simbahan. So ing ana man jud na tanang abot, tanang mga tao pod nga nay income muhatag jud na sila sa simbahan. Okay, para to support the ano sa spiritual living sa mga pari. So para suportahan ang mga ano, pero wala man ta nakabaluan na. No, pero ang mga Hebrewanon gitudloan sila. So obligasyon na sa mga Hebrewanon, pero dili lang karon sa mga Hebrewanon pati ta. So mao na ang tithes dili na siya mawala.
Maski ang government na sila'y tulubagon sa sa tithes kay income gyapon sa okay, ang mga tao mubayad sa gobyerno para sa atong na mga tithes, taxes ana. Pero ang government po napud sila'y tulubagon sa tithes. Okay, sila mo tithes po jud sila kung pilay income sa government, they have to pay the dito sa Ginoo. Okay, dito sa Ginoo dili na nila nga panudlanan ni para diri lang. No. Ang para sa Ginoo dili magbayad og mga taxes ang mga pari kay wala man na sila income. Ang ilahang magtrabaho is para spiritual man. Pero kita muhatag tag ikapo kay tungod para mabuhi ang atong mga pari. So mao na siya ang so ang government pod ilahan ang obligasyon mubayad jud ta og 10% sa simbahan. No, tanang mga katawhan mubayad jud og 10% sa Dios. Sa Dios jud siya. So mao ni siya ang unang abot mga 10% mga anak kasaulugan. Pero naiban diri nga mga kasaulugan nga dili ta kay wala man ta sa balong-balong, wala man ta ni agig balong-balong. Okay? Wala ta ni diha. Okay, kaning mga iban pa nga mga seremonya o mga diri kaning tuig sa pahulay. Okay, tulumanon ni nila kay katong kaniadto nga masking kita karon pwede man ta mubuhat ani kay para mahimo siyang mas madagayaon. Okay, ang atuang yuta kay kailangan man magpahulay ang yuta. Okay, kay kung sige na nimog tamnan fertilizer mao nang mamatay ang yuta. So mao na dili na siya matamnan, mao nang karong mga tao walay pahulay ang yuta. So mao nang ingon siya diri ang tuig sa pahulay. Ingon siya diri sa Leviticus chapter 25, ingon siya, apan sa ikapitong tuig hatagin ninyo hingpit nga pahulay ang yuta. Usa ka pagpahulay nga pahinungod sa Ginoo, ayaw pugasi ang inyong uma ug ayaw pulongi ang inyong parasan, ayaw usab aniha ang nanubo sa uma. Human sa inyong pagpangani ug ayaw pamupo sa mga ubas sa inyong parasan nga wala kapulongi. Tuig kini sa hingpit nga pagpahulay alang sa yuta. Samtang ang yuta magpahulay, ang abot niini igo alang kaninyo ingon man usab sa inyong mga ulipon ug sa inyong sulugoon ug sa mga langyaw nga mutipon kaninyo, igo usab kini alang sa inyong mga kahayupan ug sa mga mananap nga ihalas diha sa inyong yuta. Mahimong kanon ang tanang abot niini. So sa ikapitong tuig naay pahulay ang yuta. Pasagdan lang siya, dili siya pugasan. Kung naay mo tubo dito, pasagdi lang to. No, pwede na mo dito mukaon pero dili gyud ninyo tuyoon nga inyo tong tamnan. Pahulay siya sa ikapitong tuig. Tuig to siya. So mao ni siya mga tulumanon kani ato pero kung kita pod mo follow ta ani nindot pod kay makapahulay ang yuta. Kay mao ni ang purpose sa Dios. Kay mao ni ang purpose sa Dios nga mapahulay gyud ta kay kita pod 7 days ang tao nagsigig trabaho. So kinahanglan pod ta magpahulay. Okay, mo na 7 days sa usa ka week natay pahulay usa. Kay para ang mga tao makapahulay ilang lawas. So mo na requirement sa Ginoo sa tanan nga kailangan ta magpahulay kay para maano ang atong lawas, ma-relax. Sama pud na sa tanom ay sa yuta. So kung ang yuta sige na nimog tamnan walay pahulay mao nang iban ang mga yuta dili mo produce na og maayo. Mahimo nang piyasot ang ilang mga tanom kay wa may pahulay. No, wala siya pahulay. So mao na atong tun-an nato maayo nganong gihatag ni sa Dios nga pagtulun-an. It's because usab sa benepisyo nato. Okay? Mao ganing ingon ko sa inyo ha. Pag abot sa panahon, mubalik man yung tatanan sa kay Moises, no? Pero this time, ang pinaka-importante sa Diyos is dili pa ning mga ritual-ritual, mga unsa, kundi i-change sa Ginoo ang heart and mind sa tao. So kay mauni siya ang pinaka-importante karon kay masking mo sige kag pamuhat aning mga ritual kaning mga tulumanon, pero kung dili ma-change ang heart, ang mind sa tao, wala, useless. So mao na karon ang atong Ginoong Hesus sa kanang wala ta diribahin sa mga pagtulunan or unsa no kundili is mao ang mga importanteng mga butang
ang importante sa Dios. Okay? So kinahanglan nga ato nang tumanon. Okay? Tumanon nga ma-change sa atong heart, atong mind para ta maka-follow sa tanan nga kabubuton sa Dios. Okay? So mao na siya. So mao ni diri sa ikapitong tuig, pag-uli sa mga kabtangan ay 7 days. Ay 7 days na ipagpapa sa mga utang. Okay? Na gibaligya sa inyo ang yuta, giprinda. Pagka 7 years ana, kailangan ano na siya, ibalik na siya sa tag-iya. So na sila yung mga ing-ana ba? No, pero sa ato amang budin sa ato ang mga kay tungod ka kung gibaligya na ni, kung giprinda na nimo, dili nimo makuha, rimate. Pero sa ila dili man. Ingon siya diri sa Leviticus chapter 25, pag-uli sa mga kabtangan, kinahanglan nga dili ibaligya ang yuta sa paagi nga kini mapanag-iya sa nakapalit ni ini hangtod sa hangtod kay ako ang tag-iya sa yuta. O ang Ginoo daw ang tag-iya sa yuta. So walay tao mo ingon diri nga ako aning yuta. No, dili ta walay makaingon diri tao ako adyo ning yuta. No, kay sa Dios jud ang yuta. So mao na kung kita gibahinan sa Dios og yuta, unya imo na siyang i-print ibaligya. No? Dili na siya kanang gyuday sa Ginoo. So mga langyaw, ingon siya dire. Mga langyaw lamang kamo nga nagpuyo sa akong yuta. Ingon ang Ginoo ha? Oh, mga langyaw kamo nga nagpuyo sa akong yuta, ang Ginoo'y tagyaning yuta, dili ang tao. So karon dinhi sa ato ang generation, daghang mga tao nagpanag-iya sa yuta kay sila daw ang nakauna. Sila daw ang nakabutang sa papel. Sa mga papel sultihan ta mo ang Ginoo nag-ingon, ang Ginoo'y tag-iya ani. So na siya'y tulumanon. Okay, kung katong mga Hebrehanon na sila'y bahin, okay, giyatagan sila bahin ya, ato nga time kinahanglan nilang kwarta, so ila lang iprinda lang nila, dili nila pwedeng ibaligya. So kay pag-abot sa ikapitong na ay taning nga ilang napahimuslan jud to sa nagprinda sa katong giprindahan. Pahimuslan to niya katong mintras wala pa to nagtag-iya ang yuta. Pahimuslan sa to niya iyang anuhan, pero sa saktong panahon ibalik na pud to niya. So ang iyahang pagbuhat atong yuta mauto ang iyahang murag kibali bayad. So pag abot sa saktong ikapitong tuig, pwede na pud to niya ibalik. So ing ana dili mao na sa Ginoo sa una naa ang pagka pantay-pantay. Walay inanuhay, walay anuhay. Kanang walay unsay tawag ana, kanang nilamangay. Okay, gigamit niya ang gitay, giprinda nimo siya ang imong yuta sa tao. Nya gitamnan niya. Nya syempre nakaginansya naman siya ato kay paano man niya ang yuta. So iyang gitamnan. So nakaano na siya ato, nakaginansya na siya. Unya bariyan pa sa tag-iya kay kuhaon niyang balik ang iyang yuta. O di doble ang iyang income. So dili na siya sa Ginoo. Dili na siya kanang advisable sa Ginoo. Dili siya kanang sa Ginoo ba? Kanang dili siya patas. No, dili siya patas para sa Ginoo. So kung nakaginansya na kaato na himuslan nimo ang yuta, mao na tong murag bayad. So murag mao na tong bayad nimo nga naano to nimo ang yuta. So busa sa tanang dapit nga inyong gipuy-an, tugutin ninyo nga malukat ang yuta. Okay, ayaw mo pag-ingon nga kanang ay ako ni kay wala ka kabayad sa dugayng panahon. No? So kailangan jud nga kung ang imong Israelita mahimong kabus og mapugos siya sa pagbaligya og bahin sa iyang kabtangan, ang labing suod yang paryente makahimo paglukat ni ini. So kung tayo dili gyud to siya kabayad, dili makabayad nya, ako ni rimati na. O dili ing ana pwede. So apan kun siya walay paryente nga makalukat ni ini og unya siya mismo nahamugaway na og may igo ng salapi nga ikalukat, iphon niya ang mga tuig sukad sa pagbaligya ni ini og kunhuran niya ang bili. Pinasikat sa gidaghanon sa mga tuig sukad sa pagkabaligya. Tan-awa ha, ingon siya diri iphon niya ang mga tuig.
ipon niya ang mga tuig sukad sa pagbaligya niya niini. Og kunhuran niya ang bili. Pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig niya ang nakapalit niini sa kantidad human niya kini kunhuri og mahibalik kaniya ang iyang yuta. Unsang kunhuran?